manghud. Tol! Mangitaan sana ako, base nagligo na to kanal. Tol! Naon sa gadira, Tol? Tol, iya bakit tol? Ha? Wala man, bakit dira, Tol? Na tol. Tara, Tol, maulit na ta. Kay bulingit tayo ta. Naya bakit tol? Ha? Ay, Tol, naligo ka, Tol. Magsanilas, Tol. Nakulbahan kayo ko, Tol ba? Nawala ka. Nita bakit tol? Sunod, Tol, mananghid sa ako ha. Kay tagbaw, sige ko mangita sa imo. Huwag naman mo diri sa akong teritoryo. Ay, madam, nangita ko sa akong manghud. Anong naabot mo na dire? Doya, madam. Nangita siya og baki, madam. Oh, madam. O sa pagtuloy niya sa akong balay, basakan, way baki dira. Mga kuya kong gibuhi dira. Ha? Anong kuya, madam? Huwag ka kailangan ng kuhiside. Mauna siya ang isda sa mga dato. May go, madam. Uli na mo dito. Dala na imong mangod. Uyak, kadamak. Ayaw, madam. Manghud biyan ako ne. Sige, madam. Huli na mi. Mauna resulta pag walay mga magpapa. Ugaw kayo. Magligo ka, Tol ha. Kay bao na kayo ka. Sige, Joy. Lingkod dira-dira, Tol. Iligo tika. Ay. Ubuhay mong sanay na, Tol. Ay, pag dula-dula sa hugaw, Tol. Dabo ba? Oh yes. Maguna ko, undang, Tol. Aray! Sige! Dot daw! Tol. Patong diri, Tol. Ay! Kapuya kung may manghudoy. Bata pa gani ko. Ako na isiligan.